Palakpakan nato ang Ginoo. Usog pagyud nga palakpak para sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, band. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Are you ready? So ready. Manindog ta. And open our Bibles to 2 Corinthians chapter 13. Kung Bisaya na imong Bible, verse 13. Pero kung English na, verse 14. So, nakita na nato? Naana, mayog amen. Salamat sa ni amen. Kung wala, naapo diri sa LED. Pwede ba atong ipakita ang verse? 2 Corinthians, ikaduhang Korinto, kapitulo 13, versikulo 14. 13 o 14. Ingon diri, atong basahon tanan? Wala pa? Ready, go. Binisaya ni ako ha. So kung pumubasa mo ni in English. Ready, go. Hinaot pa nga anaa kaninyong tanan ang panalangin sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gugma sa Dios ug ang pakigkauban sa Espiritu Santo. Bow down your heads and close your eyes. Let us pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, that you love us so much. Imong gugma, Lord, nagdala ka na mo aning dapita, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Lord Jesus, thank you for your grace and your mercy upon our lives. Natungod sa imong grasya, Lord, nagbarog kami karon. Tungod sa imong gibuhat dito sa cross, you made a way for us nga makabalik mi Ginoo sa presensya sa Amahan. And Holy Spirit, we ask you today, your fellowship, the knowledge of that fellowship, Lord, be revealed, mapadayag sa matag usa, bag-uman, kanunay naman dinhi, naaman sa atubangan, naaman sa likod, asa man mga dapit karon Ginoo. Speak to our hearts. Ikaw ra gyud Holy Spirit ang makasulti sa matag kasing-kasing karon. Give us a heart, Lord, tagay mi kasing-kasing nga abli nga makadawat sa imong panalangin karon. Thank you for that faith, Lord, pagtuo Ginoo sa imong pulong. And we, Lord, karon pa lang daan Ginoo ang imuhang presensya, Holy Spirit, nagapamuhat na, nagausab na sa among mga panghuna-huna. Salamat, we entrust this word to you, O God. In Jesus' name, amen and amen. Come on, malingkod ta. For the whole month of October, balikon lang nako ha, sa September, naatay theme. Sa tibuok bulan sa September, kung naa ka dinhi, kinsay naa diri sa bulan sa September, kaway-kaway. Amen. Kabalo mo unsa atong nahisgutan about the name of the Lord Jesus Christ. And yes, gabi na ilhan nato ang gahom sa ngalan ni Jesus. Unsa ka wonderful, unsa ka gamhanan, iyang pagpamuhat pinaagi sa iyang ngalan. Today, because this is the first Sunday for the month of October and ang Ginoo magtabang nako, mahuman gyud ako ni akong wali og sayo. Because I know nga ang pagpamuhat sa Holy Spirit, naagid niring dapita, naapagid tay communion because this is the first Sunday of the month. And yes, it's October and we will begin our theme. Maghisgota karong buntaga hangtod sa tibuok bulan sa October, and I know nga naagid mo sa tibuok bulan sa October kay ang atong hisgutan is about the Holy Spirit. Ang tanan mo ingon, Holy Spirit. Ang binisaya ana, balaang espiritu. Amen. So, ang akong assignment, salamat sa privilege hatag ni Pastor Alita, nga makatindog ko dinhi. It's only by the grace of God, no, nga mahimo ko nga maka-introduce ninyo. No, kana bitang na ay guest speaker sa usa ka commencement exercise, graduation ba na, or kanang event ba na sa inyong company, sa inyong eskwelahan. Di ba na ay mga bantugan nga mga speaker nga motindog, but before na ay mo introduce nila,
Okay, sinati siguro mo, siguro ikaw usa nga gitahasan nga may mong mo introduce. Not until nga ikaw gitahasan nga mo introduce makaana ka nga ay nakailaram day ko sa iyang ngalan. Nakailaram day ko sa iyang gibuhat pero wa man gyud ko tinuod nakailaan niya. So this morning mga igsoon, I want to introduce to you who the Holy Spirit. Kinsa ang balaang espiritu. Tabangan ko sa balaang espiritu karong buntaga nga ma-introduce nako siya nganha kanimo personally. Kanag yung sa personal nga paagi. Kay I believe karong katapusan nga kapanahonan, this is the time of the Holy Spirit. Karon ang panahon sa pagpamuhat sa balaang espiritu. So, balik ko nako. If we kung tanaw nato no, kung tanaw taog ka ng mga example lang ni no, ako ning gibutang nga example, kaila kinsa nakaila sa atong senior pastor. Salamat sa nay nakaila. Kaila mo sa iyang ngalan. Sa iyang ngalan. Singgit daw. Salamat kinakaila ra gyud ay basig na ilang gi-istorya ha. Pastora Estrelleta Aliman, or as we call her, Pastora Lita Aliman. Iyahan ang nickname ng Lita, pero iyahang full name, Estrelleta. Kabalo ba mo nganong Estrelleta iyang ngalan? Kabalo, salamat na nakabalo. No, gingalan siya after no kanabang is a star, kanang Estrelleta gamay man nga star. So, sa mga bago pa or mga 1 month pa siguro ka nga naana mo, siguro nakaila ka Asya ato ang senior pastor. Kanabitos karon tungod kay kuan man no, we are naanata sa advance sa atong technology. Kung naatay gusto mailhan nga tawo, mag-stalk din taniya kinsa magingon ana. Kinsa man na siya hatang anak ko na siya sa FB. Tanaw rin ta sa FB ang uban i-Google pa nato. Ang uban mga tanata kinsa din na ang inyong senior pastor din ha. Kinsa din na siya din. Kinsa din na kun lagi na siya, di ba? Magpangutana ta. Mag-research ta, mag-stalk ta sa Facebook. Kay gusto ta nga makabalo, kinsa siya. So after makabuhat ta na makaingon na baka nga nakaila na gyud ka ni Pastora Lita, atong senior pastor. Somehow naay gamay nga imong pag-ila. Pero para nako si Pastora Lita, dili na nako kinahanglan pangutan noon pa sa uban kung kinsa siya. Dili na kinahanglan akong i-Google kung kinsa si Pastora Lita. Di na kinahanglan i-stalk nako siya sa Facebook. Sa may gipangbuhatan niya ha, ana. Kinsa man ni siya? Ngano man? Salamat kay Nay nakabalo. So, because she is my mother, ako siyang inahan. Na ako'y relasyon niya. Kabalo ko unsay makapalipay niya, kabalo ko sa iyang daily routine, kabalo ko sa iyang favorite color, kabalo ko sa iyang mga ganahan, kabalo ko nga aning orasan natulog na siya, kabalo ko aning orasan namata na siya, nagdevotional na siya. Kabalo ko tungod kay naa ako'y relasyon niya, tungod kay iya kong anak. Mas gwapa lang yun akong mama nako. The original. So karong buntaga mga igsoon, dili lang enough that we know the Holy Spirit. Siguro the Holy Spirit, kung moampo ta, siya ang the Father, the Son, siya ang the Holy Spirit. Siya ang katong kinalasan nga istorya, inigampo nako. Dili lang nga makailata nga, muna ang Holy Spirit, nag-speak in tongues siya, naa sa ang Holy Spirit. But karong buntaga mga igsoon, personally, gusto ko nga naglingkod ka din na ibutang nimo sa imong kasing-kasing that I want to know the Holy Spirit. Ang tanan mo ingon, gusto ko makaila sa balaang espiritu. Unsaon man nimo nga makaila ka sa balaang espiritu? Yes, we read the Bible. Kabaluta, dinha sa Bible, the Bible is the truth. Diha ang pulong sa Ginoo, gipaila, kinsa ang Dios, kinsa ang balang espiritu. Yes! But dili lang diha taman. Kinahanglan unsay atong nabasa, kinahanglan unsay atong nakuha dinha, kinahanglan mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Unsaon? Unsaon?
kinahanglan makabatuntaan ng relasyon. It's the fellowship. Katotong gibasa ka ganina, the fellowship of the Holy Spirit. Amen? Ang pakigkauban. Huwag ka na bang pakigrelasyon? Unsay mga relasyon nga imo ma-relate sa imong kinabuhi? Wala ning tingog. Napa ba mo? Unsay mga relasyon? Relasyon nimo sa imong bana, kung minyo na ka. Relasyon nimo sa imong asawa, relasyon sa imong mga anak. Relasyon nimo sa imong BFF baka. Relasyon nimo sa imong mga coworkers. Kana nga mga relasyon, mga igsoon, parallel na nga pwede na mahitabo nga makabatong tag relasyon sa balaang espiritu. Now, naa na ba kay relasyon sa Holy Spirit? Or igo lang ka nakabalo nga, gamay lang. Yes, dili sayo pumayong ka nga, gamay ra gyud. I appreciate your honesty. Even ako, dili ko ang ngayon na mutindog diri nga sa kadako, sa kagamahanan, sa ka-wonderful kinsa ang Holy Spirit. I cannot spend my whole life knowing Him. Muna ingon ang Bible, blessed are the poor in spirit. Kami ka, Lord, gamay ragid akong nahibalan. Pobre kay ko sa kong pagkailani mo. Kung ang kuno na ni mo igsoon, God will fill you today. Amen? Punoon ka niya. Ipaila-ila ka niya. Sugdan niya ang kanang relasyon sa imong kinabuhi karon. Kinsa excited, Ana? Mayog, amen. Amen. So, let's go, no? Ato ta sa ato ang pag-ila sa Holy Spirit karong buntaga. So the word of God, ang pulong sa Ginoo, nagtudlo nato that the Holy Spirit is nagtudlo nato that we have one God. Sabi mo, amen. Usarang atong Dios, amen? No, sa encounter ka gahapon, kung naa ka dinhi, no, na-part ka sa ni-graduate sa encounter, congratulations. Naghisgot pud ko about knowing the Holy Spirit. Karon na pud, grabe gid kaayo ang panalangin madawat nato, doble-doble. Kung gikan ka sa encounter. So, we serve one God, ug ang mathematics sa Ginoo dili parehara ba sa mathematics sa kalibutan. Okay, bisan gali sa Ginoo, ang 1 plus 1 equals? Ay, very good, children. No, sa kaminyoon, dina sa Ginoo, ang usa plus usa equals? Isara. Karon, ang atong Dios ang pamuhat sa tulo, 1 plus 1 plus 1, unsay resulta? 1. Hala, kuyawa ng simbahan na, uy, lahi mag-mathematics. And karon i-reveal sa Ginoo nato ang kahibulungan sa iyahang pagpamuhat. We serve one God in 3 persons. Isa ka Dios nagpamuhat sa tulo ka persona. Makita nato sa the whole scripture, dagkan kay evidence din ha. Dili na nako matagsa-tagsa ang mga verses, mga hinubay sa Bible nga nagtudlo nato that ang atong Dios isa nag-exist sa tulo ka person. Kinsa to? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Katotong gibasa kagani sa 2 Corinthians chapter 13 verse 14. The grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen? Sa Matthew 28 verse 19, makita nato din na ang pagpamuhat sa Dios, sa Godhead in 3 person. When Jesus, the Son of God, came, ni anhi siya, di ba gibautismohan siya didto sa panahon sa iyang bautismo, makita na to ang pagpamuhat sa tulo ka persona sa ato ang Dios. Nahinumduman ninyo? Katong gibautismohan si Jesus ni John the Baptist, si Jesus is God the Son. Pagbautismo niya, naunsay nahitabo? Naabli ang langit. Dayon ning kunsad ang like the presence of the Spirit. Ning kunsad sa presensya ni Jesus like a dove. Ako mong istoryahan, dili ang Holy Spirit, dili dove. Amen? Siguro because the Holy Spirit, wala man siya'y lawas. Ang atong Diyos, ang Godhead, ang atong Diyos, nagpamuhat sa tulo ka persona. Ang naalay lawas, gihatagan laglawas is Jesus. Munang ni ani siya diri sa kalibutan. He walked the human life. So pag anhi ni Jesus, gibautismohan siya, naabli ang langit. Ning kunsad ang Holy Spirit, nakita siya nga sama paghulagway sa usa ka salampati ug ning speak, ning sulti audible ang voice sa
Father God, sa amahan nga langit no, niingon siya, mauni ang akong anak, in whom I am well pleased. Kung makita na, og sa salida pa, usa ka scene nga makita nato diha ang atong Dios gamhanan, wonderful, nga nagapamuhat sa tulo ka persona. Ang tanan mo og amen. Amen. Okay. Now, the Trinity is not something nga dali ra kay nato nga sabton. No, we cannot fully understand it yet kay naa pa mangguta sa atong tawhanon nga panghuna-huna. It is something that is revealed to us in the scriptures. Kinahanglan mahimo siyang pinadayag sa ato gikan sa atong nabasa diri sa Biblia. Ato ning gi-embrace, ato ning nadawat, ato ning gidawat because of our faith. Pinaagi sa atong pagtuo. Pagtuo sa unsay atong gibasa sa Bible. Pagtuo unsay gitudlo sa Bible nato. Although, we cannot explain it fully because it is a mystery. Kay ang Dios, ang huna-huna sa Dios, ang pangpanglihok sa Dios, dili sama sa atong huna-huna. Gamay ra kay ni atong huna-huna compare sa huna-huna sa Ginoo. Muna nga, wala gyud makatugkad sa huna-huna sa Dios. Dili gyud nato matugkad. Unsa ra may atong buhaton? Kung itugkad-tugkad kay igso mabuang na lang ka. Gyud nimo mahimo. Kasi kita tawura. Ginoo siya. Unsa ra may atong mahimo? Ang atong mahimo is we just have to surrender and believe His word. Tuuan lang nato. Ang gisulti sa Ginoo sa iyong pulong, surrender your will. Bisag una-una mo murag lisod man naon Lord, bisag lisod man tug karon pero ingon man ka ako ning dawaton. Amen? Mao na ang faith. Mao na ang pagtuo. Amen? Although we cannot fully explain this mystery, daghan nga mga theologians, daghan ang mga Bible scholars nga nagtudlo, nag-try nila to understand this, no, simply gather ang tanang biblical data to describe the Trinity. O gipakita na ako dinhi ang diagram na commonly used to describe mo mas maay magina nga makita nato sa atong mga mata, no, ang visual aid. Unsa ang pagpamuhat sa Holy Spirit. So, tan-awon nato ni mga igsoon, no? I want you to notice with me that according to the scripture, saman, sa giingon sa pulo sige, the Father is God. Mo nang blue, gaana. The Father is God. The Son, which is Jesus, is God. The Holy Spirit is God. So, ang tulo ka persona pagpamuhat sa atong Dios, makita nato dinha, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Usa may buot pasabot ani? It means that the Holy Spirit is co-equal with God. Equal sila. Co-equal with God. It means that the Holy Spirit is not a mere. Dili lang siya kanang ganyan, nagkanta ta, rushing wind, mighty storm, pag-describe sa manifestation. Mo na ang pag-describe lang sa manifestation of the Holy Spirit. I tell you, the Holy Spirit is God, co-equal. Dili lang siya hangin, dili lang siya dove, dili lang siya force, dili lang siya energy. But He is God. Kung atong panglantaw sa amahan nga langit nun, Ginoo siya. Kung ang panglantaw nato ni Jesus, Ginoo siya. Kinahanglan atong panglantaw sa Holy Spirit, Ginoo siya. Usahay manggod, ma-discount nato, magamay lang atong paglantaw sa Holy Spirit kay murag kinatapusan siyang isulti kung magamputa, murag gamay ra kay atong pag-ila sa Holy Spirit. But this morning mausab na igsoon, amen? The Holy Spirit is God. Dili lang siya lifeless nor impersonal. Murag kuan man, murag kanabang, I pray nga ma-erase na no wrong nga mindset about the Holy Spirit. Just as God is a person, the Son is a person, the Holy Spirit is a person. Pero labaw pa ana, more than that, the fact of the matter is, not only He is a person, He is a person of the Godhead. He is equal sovereign. Nagkuan siya, naa siya'y panggamhanan, naa siya'y control. Almighty, ang Holy Spirit, kung ang God the Father Almighty,
Gamhanan si Jesus, gamhanan ang Holy Spirit, gamhanan siya, all-knowing, all-present, full of love and holiness. Mauna ang balaang espiritu. Unsa day ng person? Kay niingon manggud ta nga is the person. He is a person. He is a person part sa Trinity. Unsa man day ng person or persona sa Binisaya. Gitaron ako sa dictionary, usa nga kapasidad or mga attributes or hiyas like reasoning, basta person gani ka, usa gani ka persona, naa ka ani, no? Maka-reason ka, conscious ka, feelings, naa kay pagbati, naa kay intentions, makasulti ka, lingia daw na imong tapad. Oh, persona siya. 'Di ba? Okay, kitang tanan person nga naay lawas. Kay kung kanang persona wala na nay lawas, unsa naman na siya? Kalag. Sig na kay tapad dihang kalag. Di ba? Naapa ta diri sa kalibutan nang naatay lawas, but we are person, mga persona ta, makahuna-una ta, makabati ta, makasulti ta. Maupod na ang Holy Spirit. He is a person. Wala lang siya'y lawas. Kay ang Ginoo ni anhi diri sa kalibutan nga nakabaton og lawas gitagaan basidan nga makanhi diri maka-walk like as human beings mo na ang persona ni Jesus Christ. Nakuha ninyo? So the Holy Spirit is a person. Pagpamatuod, Romans 8 verse 27. And He who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Kinsa daw tong nag-search, nagtanaw sa mga kasing-kasing, knows the mind of the Spirit. This is the Holy Spirit ang gisgutan dinhi. Sa original Greek word, kaning mind of the Spirit, nagpasabot ni about the personality of the Spirit. Kung person ka, di lang kumayong tawo ha, kay ang tawo mo na ang person nga naay lawas. But a person, naana siya personality. No? So kani, kung mag-iskuta, mind of the Spirit, the personality of the Spirit, the one who thinks, who feels, who chooses, it means we are dealing with someone who is living. Buhi. The Holy Spirit is living. Amen. Alive. More than that, He is eternal, incredible, powerful. Mauna ang bala ang Espiritu nga naa kauban nato karon. Sa encounter kagahapon gi-emphasize ang pag-experience nimo sa Holy Spirit is kung kinsa tong nasa encounter gahapon sige unsaon nimo pag-experience sa Holy Spirit, because the Holy Spirit is with us. Kauban nato. Samtang nagsimba ta kaganina, naa ang Holy Spirit. Ingon ang Bible, He inhabits, nagpuyo siya sa pagdayig sa imong katawhan. Naa siya, kauban siya nato. He is with us. And ikaduha, He is in us. Naa siya sa sulod nato. Nagpuyo siya sa sulod nato. Kabalo ba ka, ana? You are the temple of the Holy Ghost. Salamat sa gamay nga ni Amen. Baliko na ko. Ikaw po'y anan sa balang Espiritu. Sa dihang gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior. Imuhang gipangayuan og pasaylo imong mga sala. Imong gisurrender imong kinabuhi. Imong giilang ang gibuhat ni Jesus dito sa cross. Nagluwas nimo. Right then and then gitagaan ka sa Holy Spirit. Ning puyo siya sa sulod nimo. Kumusta ka ha? Ang iyang pagpuyo diha sa imong sulod. Ingon ko sa encounter kagapon, kung naa na ang Holy Spirit sa sulod nimo, nagpuyo nimo ang imong mata na sa Holy Spirit. Kung naa na nagpuyo ang Holy Spirit sa sulod nimo, imong dalunggan na sa Holy Spirit. Kung imong kinabuhi gipuy-an na sa Holy Spirit, kana imong ba na sa Holy Spirit. So, kung ang Holy Spirit nagpuyo nimo, mutanaw ba ang Holy Spirit sa mga mahilas nga tan-awon? Muinom ba ang Holy Spirit sa mga ilimnon nga makahubog?
Sigurado kung naa pa na ang Holy Spirit diya sa imong sulod, kung unsay gipang buhat ana. Kung gipuy-an ka igsuon, kanang imuhang tiil, maglakaw na sa asa mulakaw ang Holy Spirit. Dili na dito mulakaw sa mga diskuhan, sa mga kahilayan, sa mga dili mga butanga nga dili ikahimo sa Ginoo nganuman. Holy Spirit na nagpuyo sa sulod nimo. Get that revelation. Kuhaan na nga pinadayag igsuon, dili hamay-hamay, dili kay sa diyang gidawat nimo sa ahuman na. Yes, human naman, giluwas naman ka, pero giunsa nimo paglakaw ang imong kaluwasan, giunsa nimo karon pagbarog, nga karon naa na nagpuyo, gidawat na nimo ang Holy Spirit sa imong sulod. Amen? So, naman ko. Grabe kayo ang word sa Ginoo diri sa sulod ba. Gag-uros-uros. Hindi ko kabaloon sa ko Lord, tabangi gid ko Lord. Unsaon ako ni pagbalay ng imong word na mahuman pug ko sa sakto nga oras. So we must understand, kinahanglan makasabot ta. Nga kung balikon, the Holy Spirit is more than just power, more than just influence, more than just energy, electricity, or force. Yes, inana ang pag-manifest sa Holy Spirit, no? Sa encounter, pag-manifest sa Holy Spirit, the Holy Spirit is upon us. Bautismuhan ka sa balang espiritu, mukunsad ang balang espiritu mo in a powerful way. Ang uban mga slain, ang uban mga mabati nga piting bugnawa, perting inita. It's the manifestation of the Holy Spirit, but dili lang kutob dinha. There is more. Antanan mo yung there is more. Papunta pa lang tayo sa exciting part, igsuon. And that is knowing, having a relationship with the Holy Spirit. There is more, ana nga manifest, dili lang taman din ha. He is a person that we can have a loving relationship with. Usa siya ka persona nga pwede kay ka makabaton og relasyon. Kanabang love relationship niya. Tungod kay he is a persona siya nga imuhang mailhan karon. Amen? Amen. Okay. So, this morning, we need to ask ourselves, kinahanglan atong pangutano atong kaugalingon, who is the Holy Spirit? Kisa man gyud ang Holy Spirit? And personally, who is the Holy Spirit to me? Kanabang dili lang nga mayon ka nga kuan lang ba mabaw or hapyaw lang. But kinsa man gid siya nako, like sa akong pag-ila sa akong mama, like sa akong pag-ila sa akong bana, nga bisag mo atsi siya makaila ka nga ako atong bana ni atsi. Tungod kay nakaila kay kaniya. Mauna ang gusto sa Ginoo nga ato ang i-cultivate sugdan nato mga igsoon. Okay, kung tan-awon nato katong diagram ka ganiya, I want you to focus on the circle. Kitong circle, palihog balik. Okay. Kanang okay, kanang circle sa gawas. So, balikon ako, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. At kanang circle, unsa may gibutang diya? God the Father is not the Son. God the Father is not the Holy Spirit. It's the same. The Son is not the Holy Spirit. The Son is not the Father. Nagpamuhat sila sa kalain-lain nga work. Nakuha ninyo? There are three distinct and separate persons. Kabalo mo unsay buot pasabot ana, that means that they have different separate functions. They operate differently in the economy of the Godhead. Inani ang pagpamuhat mga igsoon. Simple. The Father sends. Iyang gipadala. Diba? The Father sends. The Son fulfills. Ang anak, iyahang gi-obey ang will sa iyang papa. Ni Jesus, iyahang gi-fulfill ang will sa iyang amahan. So, siya ang ning fulfill. The Holy Spirit applies. Ang balang Espiritu nag-aplikar ani. Baliko na ko. The Father sends, siya ang nag-will. Siya ang naay kuan ani, naay kanabitaw kabubuton ani. Dayon ang anak, siya ang ning buhat. He fulfills.
He accomplished it all. Gibuhat niya dito sa cross para nato. Ang tanang gahom, ang tanang panalangin, high places, iyahang gihatagan og. Ingon siya, I am the way. Ingon si Jesus, I am the way, I am the truth, and I am the life. Iyahaning fulfill sa atong kinabuhi. And the Holy Spirit applies it sa atong kinabuhi. You see, what happens sa Christian, kasabuta, we understand that the Father, ang Diyos Amahan, no, He sends iyang gugma tungod sa iyo. Di ba? Sa John 3:16, for God so loved the world. Tungod kay ang Amahan na higugma kay sa kalibutan. Ang iyahang paghigugma, naghatod niya nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. We worship God. Jehovah the Great. Makita na to ang pagpangmuhat, ang work sa Father in the Old Testament. Kung nakabasa diha, makita nimo unsa ang pagpamuhat sa Father. Musulti siya in an audible voice. Grabe ang mga Israelites, mangurog. Muingon na lang gud ang mga Israelites, ayaw na siya patingog gabi. Moses, ikaw na lang. Kay muuyog mo, grabe. Kita man gani earthquake, pila lang ka intensity. Kulbaan naman gani ta, manglupad ato mga espiritu, di ba? Unsa naka kumusulti ang Ginoo, gikan sa langit, moto ang Father God. Ang ihang pagpamuhat, gahom, kita na to, gipikas niya ang dagat. Diba? Padalag kalayo. Gipikas niya ang yuta. Nangahulog dito ang mga unbelieving nga mga Israelites. Gipildi niya ang mga kaaway sa mga Israelites. Inana ang gahom sa Father. And so we worship God, Father God. Lord, grabe imong gahom. Grabe ang imong paghigugma, Lord. Grabe imong pagtagad na mo. We worship the Father God. We honor Him. And then we understand that Jesus fulfills. The Son fulfills. So we thank Him. Salamatan na to siya. Kay si Jesus, ingon ang John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa man ang begotten Son? Si Jesus namatay dito sa cross. Grabe ang pag-antos. Katong dirigi sa encounter, kita na, kung naka-encounter ka, nakita ka atong passion of the cross nga sa Lida, tinuod to nahitabo dito sa Lida. Giantos ni Jesus ang tanan nga kasakitan. Yang lawas, nagising na buak, broken down, nalansang dito sa cross. Tanang pagbiay-biay, tanang kasakit, giantos ni Jesus dito sa cross, tungod kinahigugma siya nimo. He fulfilled the will of the Father in His obedience, sa iyahang pag-obey, sa iyahang pagpamasinugtanon, sa sugo sa amahan niya. Kihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, nga ang tanang ngalan muyokbo sa ngalan ng Ginoong Jesus. So we thank Him. Lord Jesus, thank you that you had been obedient, nga, even obedience nga ato sa kamatayon. And we receive Him. Gidawat ba nimo si Jesus? Your Lord and your Savior? But mga igsuon, sad to say, murag taman rata diha, no? Worship the Father. We thank the person of Jesus. Murag nakalimta nato ang balaang espiritu. And mind you, kung wala ning ikatulong nga persona, the person of the Holy Spirit, dili nato ni ma-apply tanan nga kamatuoran. Kay ang Holy Spirit, He is the revelation. Siya ang nag-abli sa imong espiritu nga katong tanan ma-reveal sa imuhang sulod. Katong tanan nga ang Father gamanan nga si Jesus na higugma nimo nagpakamatay siya, ma-apply na tungod na sa gahom sa balaang espiritu. You will apply the truth. Dili lang truth nga naa sa Bible. Di lang truth nga madunggan nimo dinhi na ay mag-testify. Yung makaingon ka nga, may tag makabalo pug ko ana, may tag makasinati pug ko ana. Dili lang kana nga makuan nimo makaana ka, makasinggit ka, makaamen ka, but really mahitabo sa imong kinabuhi. Amen? You cannot replace the ministry of the Holy Spirit in your life. Dili. Muna salamat sa Ginoo nga we have this opportunity karong bulana at makatiglom pagita nga makailata sa Holy Spirit. Amen? So we'll try to
Daghan pa man tag mahibalaan as we go along with the topic no pag-ila sa Holy Spirit, but kani introduction lang ni akong gipaila ninyo. Tulo ka kamatuuran about the Holy Spirit. Number 1, He is all powerful. Ang tanan mo ingon gamhanan siya. Ang balang espiritu gamhanan. Amen. Gikan pa sa sinugdanan sa kalibutan mga igsoon, makita na nato ang iyang gahom. Genesis chapter 1 verse 2, ingon diri, the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ang kalibutan kaniadto walay porma, no, walay hawan pa. Dios nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit, ug ang espiritu sa Dios nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Dining sulti dayon. The voice, let there be light. Kung makita nimo ang una nagapamuhat nga nahimong ang atong kalibutan, nahimong gihimo sa Ginoo, the Spirit of God is moving. Hovering. Sa lain nga version, brooded. No, sa message version, sa mga brooded ka na, bitang pareha, bitang anang inahan nga manok nga naglumlum sa iyahang mga itlog. No, nag-hover ba, nagstay lang in one place, iyang gipainitan. Ang iyang mga itlog aron mugawas ang kinabuhi. Ingon ana pud ang gibuhat sa gahom sa Holy Spirit. Sa dihang gihimo sa Dios ang kalibutan, ning hover ang Holy Spirit, ning move siya in the face of the earth. And then, ang kinabuhi ning abot. Amen. So makita nato ang work sa Holy Spirit, ang iyang gahom, iyahatong power that brought Jesus here on earth. Gahom to sa Holy Spirit. Sa Luke chapter 1 verse 35, ingon dito, the Holy Spirit will come upon you. Giingnan sa angel. Si Mary, di ba, ang balang espiritu, mukunsa dina kanimo, and the power of the Most High will overshadow you. And for that reason, the Holy Child shall be called the Son of God. Nga naman nga nahitabo man to nga naburo si Maria nga wala man gani siya gidulgan sa iyang bana. O di pa man to niya bana si Jose. Nganong nabuntis man siya? Tungod kay gikunsaran siya sa gahom sa balaang espiritu. Sa to pa mga igsuon na realize, na hitabo nga na anak si Jesus dinhi sa kalibutan. It's because of the power of the Holy Spirit. Unsa pa? Gahom to sa balaang espiritu nga makapahimo sa mga talawan nga maisugon. Kisa may mga talawan ang mga disciples ni Jesus. For how many years? More than 3 years. Nga kauban sila ni Jesus, mga disciples ni Jesus, kauban. Kita ang mga milagro, kita ang mga gipangbuhat ni Jesus, na banaw si Lazaro, na ayo ang mga balatian, na abli ang mga mata sa mga buta, mga bakul na kalakaw, nahingilin ang mga tanang mga demonyo. Kauban sila ni Jesus, but sa dihang nalansang na si Jesus sa cross, unsa may nahitabo sa mga disciples? Nanalaw, nanago. Pero unsay nahitabo nila? Sa dihang gikunsaran sila sa balang espiritu, sa gahom sa balang espiritu, unsay nangahitabo nila? On the day of the Pentecost, nangisog si Peter. Katong si Peter nga ni-deny ni Jesus, ning barog siya, nagwali siya. Pila kabok na luwas atong adlaw? 3,000, more than 3,000. Ngano man? Tungod sa gahom sa balang espiritu. So the Holy Spirit is powerful. Iyahatong gahom nga nagbanhaw ni Jesus ngadto sa mga patay. Romans chapter 8 verse 11. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. Palakpakan na to ang espiritu sa Dios. Si Jesus na nalansang sa cross, gilubong, apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Kinsa tong gahom nga nakapabanhaw ni Jesus gikan sa mga patay? It's the power of the Holy Spirit. So the Holy Spirit is powerful. Usa may application nato ana. Sa dihang makailata nga ang Holy Spirit gamhanan siya. Knowing this truth that the Holy Spirit is all powerful, ug kauban nimo siya, nakigrelasyon kaniya, imo siyang everyday, no? Imo siyang kaistorya, imo siyang kauban, gamhanan siya.
Sa may mahitabo nimo. Mahimo pug kang ligon. Mahimo pug kang di pud gamhanan. No, naa ang gahom sa sulod nimo. So mayon ka nga daw, di man gyud ako maiwasan te, makasala man gyud ko nang weak gyud kay ko. Igsuon, dawatan ni nga kamatuoran. Ang Holy Spirit naa na sa sulod nimo, gamhanan siya. Nga maghatag og kalig-on nimo to resist that sin. Amen? Kinsa may mga powerful nato diri sa kalibutan be, o diri sa Pilipinas, kinsa may na power dire? Atong president naa siya'y political power. Karon, kung anak ka ni BBM, unsa may imong bation kaha? Unsa ka imong posisyon? Kung ang imong papa, imong best friend, bisag di lang gani papa, best friend nimo si BBM, mura pug ikaw na imong presidente, no? Di ba? Kana bitang langaw nga makatungtong sa karabaw, mura man pug karabaw. That is kanang ironic nga kanang sa tawagan nga phrase. No, murag gipakasama na lang ba, no? Yun ana, dawato na to nga revelation nga the Holy Spirit that is with us, in us, and upon us is powerful. Ngano man nga mga Kristohanon, nagkinabuhi man nga pildi, defeated, depressed, nga naaman di ay nimo ang Holy Spirit. Inadili na. Amen? Ganun mo naman, kung butangan ka ko sa yawa o kabalaka, unsa may imong ibayad sunod bulan, unsa may dako kayo, gamay ra imong sulo. Kung mailana, bita ko mo ana, I will always remind myself over and over again. Na Lord, gamhanan ka sa akong kinabuhi. Kung natagbo nimo to atong niaging bulan, niaging tuig, nganong dili man nimo tagbuon karon ugma. Ang atong Dios gamhanan. The Holy Spirit, kauban nato, naa sa salud nato, na upon us is powerful. Imagine that. Tawato nato na everyday, amen? Ikaduha, kay wala ko'y time. He is all wise. Sa manang wise, maalamon. 1 Corinthians chapter 2, verse 10 to 11. These are the things God has revealed to us by His Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. For who knows a person's thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. Ako na ning giingon, kabalo ba mo unsa ang hunahuna sa Ginoo? Labaw ug mas labaw pa kaayo sa atong panghuna-huna. Pertig yung brighta sa Ginoo. Grabe ang ka-bright sa Ginoo, no? Nga iyang giset ang boundary asa rataman ang balod sa dagat. Kabalo ba mo unsa kalapad ang kalibutan? Kabalo ba mo giunsa sa paghatag sa Ginoo instinct ang mga animals nga bisag wala sila kabalo sila mo atiman sa ilang mga anak? Grabe ka bright ang Ginoo. He is always, and that is the power. Muna ang Holy Spirit, He is all wise. Ingon pa din ni John 16:13, apan kun moabot ng Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa kamatuoran, tudluan niya kamo sa tanan kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo, dili gikan kaniya, kundili isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Makatudlo siya because He is all wise. Kinsa man ang mga teachers dinhi? Nabay mga magtutudlo dinhi? O di ba mga bright kayo mo, tudlo mo sa inyohang mga estudyante? Katong kuan pa bitaw ko, nag-eskwela pa ko, nagyo ko, ngano man imong maestra, oy bright man kaayo. Ang i-exam, wala man siyang gitudlo. Lagot bitaw tana nga balaw na tugtuon, no? Gi-memorize na tutanan din ang exam, wala sa tong gitunan. Kisa man tong makatudlo, katong wise. And the Holy Spirit, ang work sa Holy Spirit will teach you all the truth. Pagtudlo nimo sa kamatuoran. So kung wala kay kaalam, igsoon mo, basa ka sa Bible, makukabaluan ni Lord, di mo kasabot. Pangayo og wisdom sa Holy Spirit. Lord, tudloy ko, tabangi ko nga masabtan ako ni, kabalo ka maigsoon kung imo nang ibuhaton, mutsulti ka sa Holy Spirit, magpatabang ka, iyakang tabangan nga makasabot ka sa pulong sa Ginoo. Palakpakan nato ang Holy Spirit. So sa may application nato that the Holy Spirit is all wise. Kung best friend ni mo na, then bright kaayo,
For example, di ba, naakay best friend, then magpakapi pag yun nimo. Nig-exam, bright kay siya, ma-perfect ka. Mo nang daghan kayo ta dinhi sa kalibutan, wrong nga mga decisions. Wrong nga mga choices. Daghan kay tagsayop nga naman. Wala man ta nangayog kaalam sa Holy Spirit. Bright man day kay ang Holy Spirit. Nga di man ta magpatabang niya. Pero sa eskwelahan, may kita mga api. Bangi ko diha, big, tagan-sir. Diba? Ito nang i-apply igsoon sa itong kinabuhi. Nalain lagi ang sound. Ikatulo, paundangon na gyuday ko, kay nalain ang sound. He is everywhere present. Naa siya. Ayun lang, truhabi mo na maglain. He is all present. Naa siya sa tanang dapit. Hello, mic test. Hello? Mundang nalay ko, gamay na lang. Psalms 139. Hello? Hello. Psalms 139 verse 7 to 10. Ingon ang puno sa Ginoo. Asa man ako moadto aron makaikyas sa imong espiritu? Makatago ba ako sa imong presensya? Kung musaka ako sa langit, atua ka. Kung muadto ako dapit sa mga patay, atua ka. Kung mulupad ako paingon sa sidlakan o mupuyo sa kinalayuan nga dapit sa kasadpan, atua ka gihapon didto sa pag-agak ug pagtabang kanako. Karon no uso naaman sa tanang establishment na CCTV sa among office, gikan pa lang didto sa kanang parking area. Gikan pa lang sa parking area, ngadto sa entrance sa amo ang door, ngadto pagsulod nimo mo transa ka sa teller, na ay mga kamera ana gatutok. CCTV kit-an ka, hibalaan ka. Nga muna imuhang gipangbuhat, muna ning oras ka ning sulod diha. Kabalo ka ang Holy Spirit igsoon labaw pa sa CCTV. Naa sa tanang dapit. Amen? Everywhere present. Muna nga ang tanang mga anak sa Ginoo constantly within His loving care. He is, kung ikaw na kay revelation ana, nga na ang Holy Spirit sa tanang dapit, kauban nimo bisag asa ka, sa'y mahitabo nimo. Kumpiyansa ka. If God is for me, who can be against me? Kung mutago ko dito, kay nakasala, kanira bang makasala, no? Kanang magtago-tago dayon. Na mapil cell group, di na mo simba, no? Kumulingkod, kumuabot, late. Awa ko gaingon ha, kanang na late na kasala. Joke la to. No, kanang murag magtago-tago ta ba? Pero I tell you, di ka makatago igsoon sa Ginoo. Isag aha makagalingkod karon na bakas tubangan or nasa likod, the Holy Spirit nakakita sa kinasuluran sa imuhang sulod. Isag asa pa kamo adto, isang pag wala ka, o ako naamagig ko sa Cagayan no, most of the time. Pero I feel I'm not alone and I'm not lonely because every day, everywhere, the Holy Spirit is with me. Isang pag ako ra isa mo biyahe, mo anay mo ingon, ngano, di ka mahadlok, ikaw ra isa mo biyahe, kung wala man ko nag-inusara, kauban man ako ang Ginoo. Holy Spirit is with you. Unang damong mga Kristohanon, no, kung wala sa simbahan, kung naa sa gawas, pwede na magbuhat og sala kay ang Ginoo naraman sa simbahan. No. Ang Ginoo naa everywhere. The Holy Spirit is with you, is in you, is upon you. Amen? Muna nga dili, walay Kristohanon nga depressed. Kanang feeling of depressed, feeling of alone mana. Kana bang wala kay kauban ka naginusara ka way nagtagad nimo. Walay Kristohanon ngayon ana ngano man. Na atay pinadayag nga ang balang espiritu kanunay everywhere, every time. Kauban kanunay nimo. Amen? Lakpakan sa nato ang Ginoo ana. So akong isum up, kay overtime na pula na diri sa tubangan, palungan na lang na. The Holy Spirit kanon mga igsoon is all, nalimot mo? Powerful. Ikaduha, the Holy Spirit is wise. And ikatulo, the Holy Spirit is everywhere present. Naa siya sa tanang dapit. So katapusan, why do we need to know the Holy Spirit? Anong kinahanglan mangyud nga ilhon nato ang Holy Spirit igsoon? Because the Holy Spirit is the one assigned
Siya ang naka-assign karon sa atong panahon. Muna yung ko, this is the time of the Holy Spirit. He is the one appointed to bring reality, to lead you into the experiential knowledge of the truth of the Scripture. Binisayon ako aron masabtan. Ang Holy Spirit, naka-assign siya karon. Iyang trabaho karon sa atong kinabuhi is himuon niya nga tinuod. Himuon niya ikaw nga maka-experience sa kamatuuran sa giingon sa balaang espiritu. Kung wala ang pagkaila sa Holy Spirit, mga igsuon, taman lang sa huna-huna. Head knowledge. Sige kag paminaw og wali dinha, sige kag amen dinha, pero inigawas nimo waya yang. Walay experience. Walay kadaugan, walay kabag-uhan, kay nga naman wala man ka nakaila tinuod sa balaang espiritu. So we must know the Holy Spirit. And as we know the Holy Spirit, mas makailaman ka sa tao no kung makabaton ka og close nga relationship niya. Tama? Tama? Mao na i-develop nato, i-cultivate nato na nga relationship aron mas mailhan nato ang Dios dili lang sa atong huna-huna but sa atong kasing-kasing. So that when we hear testimonies, when we hear preaching, mga pagwali diri pila nakakawali imong nadunggan, di lang ka mo kusog og amen, di lang kami wow, lamian niya mo wali oy. May unta matinuod na sa akong kinabuhi, di lang wishful thinking. And so maghulat ka nga maka-encounter ka. Yes, nindot jud kay encounter. Sinugdanan lang na. Pero naay mo encounter na pug ko. Kapila na ka mo encounter. But ang tinuod may igsoon nagpaabot ra di ay ang Ginoo nga magsugdan nimo ang imong pakigrelasyon niya. Have that fellowship, panag-uban, relasyon. Sugdi na igsoon. Siguro dugay ka na ka nga Christian, sugdi ni karon. To have that relationship with the Holy Spirit. So, because when that happens, then you begin to walk with God and then you begin to experience, masinati na din mo ang tanan nga kamatuoran sa Bible nga ang gingon tanan nga mga promise, mga imuhang nadungog sa pulong sa Ginoo nadungog sa mga wali, makaingon ka nga tinuod na kay ako nang nasinati. Manindog ta mga igsoon. Thank you, Lord. Utang imuhang gigunitan and just let us just kuhan ka ng acknowledges the presence of the Holy Spirit. He is with us. He is in us. Unsa may mga babag nga dili nato mailhan ang Holy Spirit. Unsa may mga naghinder nato nga makabatuntaan ng relasyon nga suod sa balaang espiritu. Unsa kaha? Sala? Unbelief? Dili pagkamatinuohon? Kahadlok? Or formality? Nga maulaw ka nga, lahi ra ba nina basta ang Holy Spirit mo musyagit? Hadlok ka nga mahitabo na nimo. Igsuon, drop it all. Because the Holy Spirit is so important. Equally important sa Father God. Equally important ni Jesus who gave His life for you. The Holy Spirit is the power to live the born again life. Holy Spirit. I-drop na igsuon. Kanong buntaga, kung nakababag nimo sala, makaingon ka nga, napamanggod ko'y sala, te. Napamanggod ko'y, dili pa na ko mabiyaan. Muna nga, maglisod ko to have that relationship with the Holy Spirit. Igsoon, kung gihigugma ka pag-ayo ni Jesus, kay nagpakamatay siya sa cross para nimo. Kung gihigugma kay ka sa amahan nga langit nun, nga gihatag niya yang bugtong anak para nimo, gihigugma pud kaayo ka sa Holy Spirit, nga even today, nagtanaw kasi mong kaugalingon na may sala. Nag-grieve siya, ana. But He is just waiting for you to surrender it. Kanamitang surrender ka na, wala kay mabuhat ba? Nga Lord, di ginako kaya, i-surrender na sa Ginoo.
Ingon ang Galatians chapter 5 verse 16. Ingon dinhi, ang akong buot ipasabot, sundan ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang dautan nga gitinguha sa inyong tawhanon nga kinaiya. Ang precedence ani maigsuon. Ang order sa pagsulti dinhi. Sunda ang Espiritu Santo aron dili nimo mabuhat ang dautan ang sala. Wala gingon dinhi nga ayaw buhata ang sala aron masunod nimo ang Holy Spirit. Nakuha ninyo akong buot pasabot? Unsa natong buhaton? Grabe gani sa worship. Ang Holy Spirit nag-ingon nako. Ingon siya, surrender lang. Walk with me lang. Bisan pag naay mga sala diha makabuhat pa kag sala, uba na lang ko. Gipasayon na nako nimo ang tanan, anak, ingon siya. Uban lang nako. Kadugayan nimong lakaw kauban sa Holy Spirit, matingala na lang ka, mawala na tong mga sala nga sa una lisod nimo i-surrender sa Ginoo. Just walk me. Ingon siya, ang buot ipasabot dinhi, just follow. No? Sunda lang ang Holy Spirit aron dili na nimo mabuhat ang dautan. Come on, just raise your hands in the presence of God. The Holy Spirit is here. Sama sa awit ingon na, I surrender, Lord. Ang imong pagpataas sa imong kamot karon, surrender diha sa presence sa Ginoo. Ayog tanawa unsa na imong sala igsoon. I-surrender imong kinabang. Come on, commune. Have that personal experience with the Holy Spirit this morning. In the Holy Spirit, I want to know you. Gusto ko nga makailan nimo, gusto ko nga makasugod, nga makabaton-an ang relasyon. Nga makailap ako nimog dugang. Nga makalakaw ko sa ako ang kinabuhi nga Kristohanon. Come on, ikaw mismo ang makasulti ana sa Ginoo igsoon. Nakita sa Ginoo imong kasing-kasing karong buntaga. Come on, surrender sa Ginoo imong kinabuhi. Surrender, surrender, surrender. Sayon kay gipasayon na sa Holy Spirit. It just only needs surrender. Oh, I want to know you more, Lord. We want to know you more, Holy Spirit. We surrender everything to you, Lord. Our fears, mga kabalaka, unsa man nga mga mistakes, amo ning gibutang the cross of Jesus. And Holy Spirit, we surrender to your will today. We surrender to you, oh God. Come, Lord. Come, Holy Spirit. Come, Lord. To know you, Lord. Jesus, I surrender. I surrender. I want to know you more. I want to know. Come on and make this your prayer this morning. I surrender. I surrender. I want to know you more. I want to know you more. Come on, Holy Spirit, we surrender. I surrender. Oh, I surrender. I want to know you more. I want to know. For the last time, Ingnam Holy Spirit, I surrender. This is our cry, Lord. I want to know you more. I want to know you more. Oh, Holy Spirit. The power, Lord. The wisdom in your presence, Lord, na dili mo biya na mo.
kana nga mga revelation, Lord. Makapahimo na mo, Ginoo. Karon, Lord, wala milay mabuhat but to surrender to you. Surrender to you, Holy Spirit. And Lord, we receive, come on, igsoon by faith, dawata karon. Dawata ang fellowship of the Holy Spirit sa imong kinabuhi. Dawata ang bagong sinugdanan karon. Dawata ang revelation, pinadayag nga karon the Holy Spirit is with you, is in you, and is upon you. Thank you, Lord. Pasalamati ang Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Lord God. Salamat, Lord, that your work, oh God, sa mong kinabuhi, Lord, it's just so great. Palangga kay minimo, Ginoo. Wala na nimo migilusod-lisod, Lord. Salamat, Lord. Karon, Ginoo, Lord, di lang taman nga makadungog mi sa imong pulong. Di lang taman sa mong nahuna. But Lord, ipatiglom kini sa among kasing-kasing. Nga bisan nga mugawas na may ani nga dapit, Ginoo, na agihapon ang among pinadayag sa imong pulong. Mga Kristohanon mi nga magkinabuhi, nga dadaugon. Mga Kristohanon mi nga magkinabuhi, nga nagpadayag sa imong himaya. Nini nga kalibutan. Because we have known you. Na-encounter ka na mo. Naila ka na mo. Gikan karon, Lord, we have a new beginning. We have a new start. A new relationship and cultivate na mo that relationship with you, Holy Spirit, God. We thank you, we honor you, and we give you all the glory for your word. Gahom sa imuhang pulong karon. In Jesus' name. Thank you, Father God. Amen. Amen. Come on, kusog nga palakpak. Kusog pagyod. Hallelujah. Amen. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon.